Man, sa problema ni mo. Tama na. Lag kayo ba? Oh, lagi. Naman. Man. Okay na, Robert. Mana mo na si Robert Lacano. Iusap yang kapili yang Iusap na yang halang. Naging anong ilaro na yung pinahan. Kapag kung asapuan na yung puyo. Anong taskon pa man nato niya. Mangyapon na naging ako akong kaningon. Isang ito alam niyo. Kinanglan, mari sa dire. Kaya kan layas ni bataan ni. Layas yung layas ni bataan. Pinakabadlungon ni nga bata. Dili pa lakon, mula ka to sa sundalo. Ay, kinapon siya diha. Gigido. Karon nay, diri ra ka nagtambay sa Bilyamar. Oh, tamat Bilyamar ko nagtrabaho. Ulat baka gi-interview na daw. So ang imong kinitaan diri nay okay ra. So makasustento sa imong panginahanglanon. Ako lang kinanglan. Ako, wala ko yung kasi ako. Kay sa kuan nay, nakadumdum pa ka na kay anak nga si Cookie. Giotro ang iyang ngalan. Giutro. Jeremy Labano ang akong anak. Kanang Cookie anak nimo na siya. Giusab niya ang iyang ngalan. So dili na Cookie ang ngalan. Dili. Ang kato si Jeremy Labano gibunyagan ko siya daan. Oh. Pero ang nag-utro sa ngalan, di lang ko sabak. Kung unsay angay nako buhaton, maghilom ra ko. Nakita naman ako siya, nakita nang akong mga aputanan, kira gyapon. Pero wala ba ka gimingaw sa imong mga kuan dito nay sa ko? Dili na kaangayan magmingaw-mingaw pagkangan nga ichapira ka na sa imong mga ginikana. O Tamalan ko, ang akong anak nga kato si Grace, si Jewel, si Robert, ikuha. so pila man gyud ka buok imong anak nay? Pag abto nila nga dalaga na si Grace, dito man idilin. So pila na sila ka buok nay kanay imong anak? 5 sila ka buok, pero kanang duha nga mga badlungon, munay na nga matay magulang ug manghod. So tulo na lang. Ang nabuhi karon tulo ug upat ug kinamahurang. Duha sila sa Manila. Ha? O na karon ang isa ba dito sa kaning Madre, Kisanglo. Man ato tong kwaon dadon nato dire. Wala, duhaon na eh. Ha? Unsaon man nato? Dalang nagkwandit eh. Magyapon balik, magyapon na. Duawon ra nimo dito may mong gusto. Dayon, mo ulit ta dire balik. Ulit balik. Sige. At least ikaw may magbuot kay wala makukuan. Sa ato pa, Ang problema- duawon na to imong mama dito, palitan na to mga grocery. Okay, inyag mo kuyog iyang gabi, di mo kumusubot na na. Ako pala, Wala man siya nagminyo, dalaga man siya. anak ka sa'yo, plan niya, istoryahan ako na matutag kagayan. Sige. Matutag Cagayan, karong bulana dayon. Mamalitan tanong mang grocery ta daan. Kay pagwapa ra yang pangayo do, palitan to pagwapa dong. Tariya na imo ang Palag makabalay ko daan. gusto ka magbalay daan usan mo siya kwaon. Sige. Karon kay wala pa man kay balay. Og imong kwaon imong mama dito, abangan ta mo og balay, mangita tag balay para inyong kapuy-an. Dayon, kanang magkauban mo sa imong mama. Then uwani ka diri sa mong balay ug mag-vlog ka ingon ana. Then bugas, tanang pagkaon ninyo sudan ako'y mamalit, ako mong tagaan ito. Then unsa man imong gusto sa karon? Ato siyang kwaon dito or atong duawon or unsa man? Duhaon na to na eh. Ha? Duhaon ra. Tawagan mo lang mo sila. Duawon na to dayon. At na to pang Grocery ni. Dayon. Istoryahan ang kuan. Istoryahan lang kay kapoy mo si Bachibat siya yung kuyog ang takayla sa laki yung nanapod ni Sige, hindi namin istorya. Wala. Ang iyong istorya, wala man siya naminyo. So, ang imong decision karon imo sang ato ni mong mama, tagaani mo siya grocery. Na, tagaani mo siya pagwapa. Mara ba yung pangalan? Gwarta di. Dayon, uli din ta dire, balik din ta dire. Balik. Padayon ta sa vlog, dayon. Next year, magbalay ka, usa ni mo pa ni mong mama, ana? Ha? Sige.
nagkasinabot na may mga kapobre. Kay ana man na dong bisan ni don ana imong mama dong usay tinuod bitaw nga ako gali dong naglisod man po ko pagsabot dong pero kay bisag unsaon ato dong kay atong mama man gid ato bisan baliktaron pa nato to kinabuhi unsa pa na diha ta balintong pa na kalsada di gid na mausab ato gid na siyang mama ha timan Wala gid na siya, kay wala. wala biya ta ning kalibutan na Wala wala siya, ilom sa wala ta ning kalibutan na ron wala po ka na vlogger karon ug wala imong mama ha Sa'yo pa siya, kay siya may nimbiya. lagi basta kay ato nang kuanon aton duawon dito mo na sige na to siya mga kapobre, nagka-istorya na sila ni Cookie o ang mama niya. Ang desisyon ni Cookie kay gusto niya duawon lang sa niya iyang mama. Dayon, siguro mga kapobre, wala man ta kabalo sa padulngan sa mong vlog ug unsa pero bisan pag wala na ang among vlog, maningkamot ko para ni Cookie. Salamat kayo. Dayon og naamoy mga suggestion diha or unsa man ka andami maminaw, andami mo basa para sad makadugang sad sa among mga desisyon pod sa among padulngan og unsa pod. So salamat kayo. Bye-bye.